ba? Ako ka kagtilde. Awas ha, daog sa Online. ko. Kasi, ang siya nakakuha na na ako. ka online. Anak. Dua kay. Pinaran ka ng brighten. Oo, basta mahal lang siya ka. Uy, kuya, sa ka. Ano mo diri lagi? Ikaw, asa man ka tayo? Tapos mo lagi ka. Uli na ko. Di ka magpupalit og kanang pitch care ba? Wala man day pitch care oy. Uy, noon sa manitaw kasi it's care in town, uy. No, Yung pitch care. pwede ra sa kag. Kuan ka Sunrocks. ha, sunroof, powder. Sus, Ano dai. na, pag nindot ang pitch care kay smooth niya, dahil humot ba, humot. Uy, kung sa ganun, tapos ulit din ha, pangpang ng imong tapis, makita ganun yung balwakwa din ha. Para na makita balbakwa. Ang kakuya og maripan. Oh my God. Wala ka kayo mga prep, sa mga ref, refrigerator. Oh, wala. Oy, magtapis-tapis ka dahil sa inyo ng balay dai. Ug ari nagkakasada dai. Na, magbuot mo muna ako, ka man ikaw, galingon, may magbuot, og magbilangkad ko. May magbuot, pakita ka mo sa akong Oh my God. Yak ka diri. Tapos balbakwal mo dito. Uy, Ikan sa ko na malbas, wala po na buhok-buhok. mao gani pero nasa yung mga gagmay-gagmay nga mga Maog ganin kita kayo kay bago ka na malbas dai. Why intay sa lipo dai oy kaluoy sa nabarbakuan nimo in taon ay. Humot-humot mo sa Yak. Ay, Sundok kay gamito ni mo day nindot ang sundok. Iyo, nga ni sa ninyong palalat, day. Oh, gibutangan na magsundok sa dawa di ba puti ang kanang tunga-tunga Oh, trubugan lang. Nya ganahan ka. Pero oy Gisal, bitaw advice yun na mo ayaw gyud pagpatapis-tapis ang kasada kay. Daghan kay mga manyakis. Advice ko na ako ninyo ba, ayaw mo pagtambay-tambay. Ganun, pahalata mo mga marites. Mga marites daw, wala ni pili. Ikaw mo, di mo taga-diri, taga-dito. Diba, unahan mo dito. Ay, dito, Dahil tuloy, dito, kapoy mo tuloy. ditong tambay day mong naa mi diri day nagpahangin-hangin mi diri kay nagpaabot Ay, gid ka kala ko, kinsa inyong marites, sir. Asa? Basta gwapa, perminti ba na marites. Wala maning ako ang kuon. Ay, wala ay nagduwa ko dahil ako laya sa Duwa pod na. Sa mata, niyo, ay. Isa ko. Na may daog nimo anak Kristyanisa oy. Hoy, sa kalibo na day ay. Ko di jud ko ana magpatunto kay dako akong pili ko mauman ana mga labay. Ako lagi na. Excuse me, madam. Yan na, oy, pertin sa suga. Ay, Sir, di mi bungol sir. Karang asa dapat ang balay nilang kuan, madam? Ano man? Isa itin sa Kalburo. Ay! Si Kalburo di ay. Oh, Kalburo. Diri ta to ganiya sir, nagtapos-tapos. Kita kita palating. Asa dapat lahat, madam? unahan ay. Ano sir ay? Kana ako gitudlo sir kanang babaw. Saka ka gitud. Okay, salamat kay madam ha. Welcome sir. Sunod ha ay mig bisinay ko to kay ni mga ngalbok. Sorry, madam. Okay? Salamat, madam. Top floor. Nawa na pili Ani mo daog jud. Ano Daog ba na pili gani Paul gani ko. Ay, sus, kung nga dayo itong malas. Dagig malas. Lasing lang. Mabe daw kan Gisra, hindi kik order. Aw, kuan da ito kanang tig atod og mga order. Oh, maro ato. Na, hindi siya si order ng online. Ano yung ganan, madam? Oh, kape. Pwede, balik ko na po pwede. sir. Pwede ra diha magi, pwede sa dito ka magi sa pa. Asa magyad, madam? Pero tinuod sir. Saka nang diha akong itodlo kanang bungtod. Ngo na kang Kalboro. Ah, sige, madam. Salamat. Sige balik the field din naman ang tungit noon. Gani. Sige na pwede. Gilabay bitaw na ko. O yan. Mga dahon-dahon. Eh, balik-balik ato paningin. Maano balay ni kuan, ma'am? Kinsa ka? Madam Gisa ba? Oh, ang tuyo, pasulon ko nimo. Di naman ko kabit atong kuan gud. Ah, dili ay. Dili ay. Dili ka na. Ay, Taga kuan ko. taga Taga Lusodo. sudo. Nakay delivery, ma'am, atong order nimo. Ay. Kuan. Pila ni tanan? Okay na siya, ma'am. Oh, tuki. Oh, sige sir, bayad ko sir. Isa ang picturean sa ka, ma'am. Ay, kinala ba ko picture anday sir? Okay, mga proof of transaction, ma'am ba? Oh, kadit lang sila. Ayaw lang sir, niya sir. Ha? Magilis ako kadali sir, lain kay ko magpa-picture kay ngani sir, lain kay sir. Magilis ako sir, balik ra ko kadit lang ha. Kira man na, ma'am. Ay dili, Problema. dili okay ni mo pero nako di mo.
imuhang kaugalingon okay ra nimo para nimo. Pero para sa akong kaugalan dili jud na okay kay lain kay unsa Dili ko man na eh. kay na ako share kay na babae ra ba ko sir oh nya Dili man i-post pang Facebook. Di may profile. Ayun na nagtigog mag-ilis ko kadiyot lang. Sir ha? Sige sir, kadiyot lang kadiyot. Aray ka, what? Oh sir. Yapag. Kay hanap po. Igo naman picturean. Ito na yung profile sa Facebook. Ito di man i-post. Transaction ramay ipaas dito. A few minutes later. Dugay pa ka, ma'am? Kadiyot lang sir. Dugay pag kadiyot lang sir ha. Dali ra jud ni sir. Nag-om na ba da? Pag-uot lang dugay or kadiyot sir. Pag-sure, di mamoy! Sir, medyo dugay sir. Kadiyot, medyo dugay. Medyo likoy-likoy ka, ma'am da. Murang nataw ka sunod buwan. Kadiyot lang sir ha. Hapit na ni kadali na sir. Lama mo ay, kadiyot mo ba? Kaniya, ramang ka, ma'am. Pag-uot lang kadiyot sir ha. Ay pagdadali dira sir. Yan na, sinalang mag-gown, ma'am. Oy! Pwede na ka short t-shirt, ma'am. Daog na. Pag-uot lang sir ha. Pag-uot lang sir. Di bitaw ko na i-post akong Facebook. Kadiyot lang sir. Hapit na jud sir. Hapit na sir. Kadiyot lang sir. Hapit na jud. Dali, gamay, ma'am, ha. Ang iyo lang, kay. Tagang pa yung taong ka deliveran, ma'am. 2 hours later. Saan naman taong karoon pa man ko kasugat nga ani nga. Customer deliveran. Ito gaya nag-ilis pa. Kung saan ta na siya diha, uy. Yabag. Igor picturean. Di ba kinanang pagwapa? Ang uban in igor ang mga ana, oh. Ang uban, sus, bolang. Yabag na siya, guro. Sige, uban na niya, kuan, guro na. May na nagawa sa ito, nag-gown, o di ka na nag-overall. Sus, ang saan? Nagbulit pa, ikaw ingat na make-up ito. Ano naman ko, ma'am? O kadiyot katog lang sa dira sir. 3 hours later. Sanay ka naman, nag-gown ka, nag-boot ka, nag-packing ka. Nagkuha pa kog kwarta sir. Kadiyot lang sir ha. Ay sila nakalak din, wala kwarta. Nakalimot ko asa nabutang sir. Kita mo, ma'am. Basta sir ha. Kadali lang sir. Nagpahumot pa ko sir. Humot mo siya. Ay, makita din ang kahumot sa picture. Yabag. Ma'am! Allah, yabag. Ang kahumot na di mo tika simuton. Nasa sir ha. Mangita sa kong tawa sir ha. Aw, pahumot na rin sir. Ah, maulit na lang naman. Ay, Ay! Right sir! saan? Saan? Sir! Okay na lang naman. Pagbayad sir. Kuya, saan ni mo? May mara na ikaw ito. Mara na pati dugaya na mo. Nag-short sa kang nag... Oh, wala ang sakit itsura ko naman kung tapis ra. Umuta. Makaram ka pa ng buwan. Makaram ka pa ng buwan. Kaya tapis. Ay, patugan niya. Tago pa na yung Hindi sir. pusod nilaam Basta kayo. niya maibganda sa imong kuhan nila sir. Baka ng manager. Sir. Sir, din ko sir. Dali na sir. Ay, kuhan. Hindi na ka nalang picture na may. May nang bayad din. Picture ko. Sir!